Kamusta na? Padayon pa. Daghan nang nagpanik tungod sa pandemic. Bulsa na anemic kay negosyo wa mo click TikTok. Tik, tik, tok. Di nakalitok. Pandemya, pandemya, basta meya, pandemya, ha ha. Abi ko pandisal, pandikuko. Buhi pa si kuko, pila na katuig na apawalay, patay, patay. Istasyon re patay, sa mga waswerte na igo sa biro. Serios, mura nagbarikos, di madagkos-kos, ha. Kuskos balungos. Kamusta na? Padayon ta. Daghan ang nagpanik tungod sa pandemic. Bulsa na anemic, trabaho wa kabalik. TikTok, tik, tik, tok. Sige lang TikTok, pakigo to the views. Kinsa may na-abuse, ha? Ha? Inana na ba mo ka desperado, desperado? Ipakita ang liki, bunal nga tiki, para daghan ang mulay. Unya matrending, sikat ang feeling sa inyong kaigat sa online. Magkalat, kilat, be with you, wak pa maayo. Kamusta na? Padayon pa. Daghan nang nagpanik tungod sa pandemic. Bulsa na anemic kay negosyo wa mo click TikTok. Tik, tik, tok. Di nakalitok. Pandemya, pandemya, basta meya, pandemya, ha ha. Abi ko pandisal, pandikuko. Buhi pa si kuko, pila na katuig na apawalay, patay, patay. Istasyon re patay, sa mga waswerte na igo sa biro. Serios, mura nagbarikos, di madagkos-kos, ha. Kuskos balungos.